Mga kasag mga padi. Yun, tinamaan na mga padi, mga madi. Yun, good morning gihapon sa iyo mga padi, mga madi. Panibagong araw, panibagong load na naman kita niyan. Upo din naman ako niyo para riparohon naman. Riparohon, mariparo na to. Kung nanon mga sulod sa mga bubutrapta. Kaya mga padi na bubutrapta, tulok adlaw sa irarum sa dagat. Tulok adlaw kita wala siraw-siraw mga padi. So badi lamang daga na sulod, makabakal naman kita bugas. Siyempre makalibre sa isuruda. Ganan mga padihunta dito. Naghurulat man sa mga ihawon. Ano daw kung diri malumot mga pade. Ano, may lumot pa talaga, di pa nawaran lumot to. Mga lawihan mga pare. Lawihan punong. Nagsulod mga pare san bubutrapta na pumiro na batak. Kasag, saro, duwa. Tulo. Yan mga ihawon mga pare. Musi. Oh, kaya buminutog na. Kaya lang saday pa. Kaya buhian tamo na ini. Mga kasag mga padi. O bungkang mga padi, kasag, tuha, o saro. Dua. Tulo. Upat. Lima. Unom. Pito. Walo. Siyam. Napulo. Napulo na kasag mga pade. May mga kasagyapon mga pade. Sulay bagyo pakul mga padi. Sulay bagyo pakul. Ano paborito ho nun isan mga padihunta? Yun. Tapos na masiraw mga padian. Nasa 20 piraso na bubutrap. Napalaban gihapon kita kay anibata na mga bubutrap. Malumuton pa talaga. Yadi lang ang dakta mga padiho. Makabugas na ini. Yan. Makabugas na ini nan sigurado na pang suda ta. Yan makasuda man dito ang mga padihunta. Pauli na kita mga padi.